Kung wala ako'y tugma, samara ako sa masabang nga abo o sa piyang-piyang nga nagtagiti. Bisan mahiyas ako sa pagwali nga dinasig, o makabaton sa tanang kahibalo, o makasabot sa tanang tinago. Bisan may pagtuo ako nga makapabalin sa mga bukid, apan kung wala ako'y tugma, wala ako'y kapus. Salmo responsorio. Bulahan ang tao nga misunod sa sugo sa Ginoo. Bulahan ang tao nga misunod sa tao nga maluluyon o manghihatagon, sa tao nga nagdumala sa iyang patigayon uban sa katarong, dili gayon siya mabalhin. Ang matarong mahimumduman kanunay hangtod sa kahanturan. Bulahan ang tao nga misunod sa sugo sa Ginoo. Dili siya mahadlok sa daotang mga taho, maligon ang iyang kasing-kasing, kay nagasalig siya sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing makanunayon, dili gayon siya mahadlok. Bulahan ang tao nga misunod sa sugo sa Ginoo. Sa akong Ginoo. Palihog sa Santa nga malando kung natanaw aning luhan. Lumog sa daghan, nagsinggit, ayo. Moto nga ang tagbalay, nigawas ang amahan. Pagawas sa amahan karon, king na nga sa may ato, kasano, hindi mo sa matinuod ka. Mangasawa ka sa kung anak sa mong amahan, ingon nga, natigil ka. Mapitik ang ninyong bingoya sa maulitao sa may ang panahon, sama sa istorya, nilaga ng Pilato ang mga lalaking batanon sa balay, sawa sa inyong anak. Dinahinumdum ang duha na gid may karon na adimi sa inyong balay. Ang mautong amahan ni ingon nga na. Di pa gid lalaki way, mautong ni tao sa iyang pagsulat. Bilagan ang mga ilaw. Tinunod mang gid mo ang latihan nga batanon, kung karon ingon sa unya, isa may lingon na mahanaw. Andam na giday kang mga sawa sa dawat sa kamot sa mga anak sa pagpangasawa. Diin dihas ikatulog ita naman siguro mo kining gitawag na tong siper. Ang ipon-ipon na nag-atbang kunya sa siper na ay gamay nga gitawag na tong murag tarak-tarak na ng zip. Kunya kung imutan mo ni ang kaminyo o ni gilarawan sa dalaga ug ulitaw sa kinabuhi sa lalaki ug babae. Kung ay kang ginuan nga ako na higugma kanyo. Ang gugma dako kayo ang iyang larawan. Pero dunay tulog ka mga butang-butang ipaambit, ipabalon kang Lord Mercury guys. Ang gugma sa atong Ginoo. Si Father Peyton sa Family Rosary Crusade na ingon, a family that prays together, stays together. Kailan ako na mahimong suod, libringon ko nila na ako ka na bitaw magpakasal sila, pilit diha sa tabong, kaya mga secret kayo lagi, mga negosang tinggal po, dito sa Manila, sa Cebu. No? Nga dito sila magpakasal. I-house kayo kong hotel, suroy kayo ko, kung magdagi kay, iimbitar ko ako mag-preside sa ilahang kasal. Kita ni mo mga dunahan, ay kalutaan, at negosyo. Kita ni mo nga, kung sa bahagi lang, hindi na hindi mo maingon nga, murag maglisod sila sa mga kung sa pamilya, mao ang gitawag na itong pag-angko. Muna nga, Rothberg Grace, diya sa inyong handuluhan, sa pag-uyo niya sa kinabuhi sa Panginoon, ikanunay kayo diha kaninyo ang pag-angko. Kailan mo man ang tao kung maangkoon? Ang tao ganing maangkoon, ang pamilya nga maangkoon, doon na naipito sa ilahang kinabuhi. Ang tao maangkoon, kung mag-away ang mga tiayos, kabalo kang paubos ang isa. Kabalo mo gawa sa iyong kasaypanan. Mauna nga, diha silang kaminyoon, doon na may kasaypanan, o kamalian na nahimo. Ang pagtungo sa pag-angko, maghatag kanina diha sa kahiusahan, sa pagdawat sa matag-usa, kung pagbalambong makanunayon sa kinabuhing Kristohano. Wala nang higayon nga diin na ang pag-angko. Bisan gani ang manimalay karon, kabalo mo, kining pari may pagkaliman tayo ni gamay. Usulod gani nagbalay, maniid gina sa palibot kung na ang altar. Usahay, ano sa kapamilya, walay altar. Usahay, a family that prays together, stays together. Kung tinuod ka nagmahal sa ibang pamilya, o sa inyong asawa at mana, hindi mo ginasyan iangko. Mga ginay ko sa kaanundo. No? Dili kay ato ipanghimaraot, ginasayop sa na mali, kung dili, ang nakaanundo, ato sila iangko. Muna nga,
Ang Diyos sa kanunay, diha sa iyang ingon, kini ba nga akong sugo? We need that praise together. Maghumpong ako kanunay, nga ito kanila sa nga musulod sa gitawag nato nga pag-apili sa Santos nga Misa. Magtapad ng mundo na karon. Tindog mo, magtapad ng gihapon mo. Muluhod mo niya, kay mudawat sa lawas sa tugo ni Kristo, managtapad. Makita po unta ka mo managtapad. Ilami na sa pagsulod sa simbahan. Ano sa pagpasalamat, upang pangamuyo sa Ginoo sa dugang grasya. Usahay karon, ang asawa na lang mo simba, ang bana na lang mo simba. Mas indot siguro kung usa ka pamilya, kaysa sinugdanan palandaan, kamunang bulutan. Subusa may suon kini ang giingon sa Dios, pabilin ka mo sa akong gugma. Usaon sa pamilya na magpabilin sa gugma sa Ginoo, iyan ang ihatag ka nato, ang pag-angko sa matalusan. Ikaduhang bagay, kung Ginoo nga gugma, mapadayag nato kinha sa tuang isig katao o diha sa panginahan sa kinabuhi, ang gugma sa atong Ginoo. Ang iyang gugma, ang gugma sa paghatag o gugma sa pagpaangkin. Daghan ko yung mga inikasyon na akong gina-interview, ganit karon wala na kayo kung ka-interview. Sa mga interview ka na lagi pangitay ng yung mga lantern nga na alingin. Di ba kung Pasko, bingon tayo yung tanga, Merry Christmas! Kauna ko sa imo ha. Buka rin ang atong kamot, kaya nga naman, nakauna akong imo, kung akong regalo. Oh, Merry Christmas! Pero ang Christmas is not asking. Dili ingon nga mangayo. Ang Christmas paghatag, di ba? Kung na ni kasagaran, nga sa itong unang-una, ang Christmas mangayo ka. Kung hindi di ay. Sa pagpakatao ni Jesus sa kalibutan, diha sa pasungan, huwag yun ang mangayo gatas na ito. Iyang ihatag, iyang kinabuhi, kaya tinuod nga gugma ang paghatag. Muna nga sa inyong ang duluharod Merry Grace, ang tinuod nga gugma, mapadaya kayo ninyo, diha sa gitawag natong paghatag, o pagpaangkit sa ang paghatag o ang pagpaangkit. Kini mao ang akong sugo. Ang akong kinabuhi katulong sa pagpaangkit. Ikatulo, nga punto, mao ang Ginoo nga gugma, ana ang kaliwat antos no sa ilahang mga gitawag natong kaagi nga mga pagsakripisyo tumulong alang pagpadako sa usa ka pamilya. So kana siguro ang usa ka larawan kay ginabuhi ni Jesus sa krus, ang iyang pagpuno sa gugma, iyang isakripisyo ang inabuhi tulong alang sa iyang minahal. Kita paambit, pabalot alang kaninyo Rudmer Grace, kaya ang tinuod kay gugma gilarawan sa Dios na pagmamangkukon. Ang kapuno sa pagmaambit o paghatag, o ang tinuod kay gugma sa kapuno sa pagsakripisyo tulong alang sa pagpalambo sa kinabuhi sa matalusan, sa kinabuhi sa kanino. Subusa ka na itong tanan ng iyang karobinhe, ihalad nato kining maong santos nga lisan nga pag-angko alang ni ining guluhan. Aron diin sa ilang kinabuhi sa kaminyoon, mapuno sila sa gitawag natong kasubuan sa Dios nga magpabilin sila diha sa kaminyoon. Sumala sa kasubuan balo sa mga kurba o sa mawa badakita o dito sa tago, ano ka po magigibili nila na mahimong nila o mahimong nino kasi tinaan sa inyo na nagkanumay bubili. Hindi tungod kay na mahimo ka maginila, hindi tungod kay na mahimo ka madunahan, at usa sa mga butang na akong gituruan na kamo gipili, na mahimo nina o nino na inyong duluha, tungod sa inyong panagingan. Sila padulong pa kamo paulit na. Ang inyong panag-ingnan isip asawa o bana, isip inahan o amahan, mamahimo ang nilang salamin, silang pagpadayon sa kinabuhi sa kanila. Karon silog si Grace, palihog pagmulukas. Sana niya karon bilhe, mga isuon, hangiyon ko sa kamong tanan, sa pagtabang dining duluha, pinaagi sa iyong mga pag-angko o pagdawat kanila na bag-ong kinasal nining atong katilingban, nga ispangutanon ko ikaw. Niyan ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugtos sa imong kaugalingon diha sa paghigumbang pag-alagad sa imong bana? Oo, Padre. Kanimo usab Rudmer pangutanon ko ikaw. Niyan ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugtos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa imong asawa? Oo, Padre. Kaninyong duruha, Rudmer ug Grace. Tumanon ba ninyo ang pag-agar sa mga anak ihatag kaninyo sa Dios aron sila mahimong mga maayo o tinuod nga mga Kristiyanos? Oo, Padre. Among kumanon.
May suon kini karon na pinakasulimning bahin sa kasal ang ilahang pagtugyan o pagpaambit sa ilang kinabuhi nganha sa matag usa. Rodmer ug Grace ang lit kamo nga magninyo pangatubang. Tuwaton ba nimo siya nga imong bana sumala sa lagda sa tunginahan nga Santa Iglesia? Oo, Padre, akong tuwaton. Uyon ka ba nga mamahimo niyang asawa? Oo, Padre, o yun ako. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Oo, Padre, ako siyang tuwaton. Kanimo sa Rodmer. Kini si Grace nga niya sa mga tubangan karon. Dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa tunginahan nga Santa Iglesia? Oo, Padre, akong nawaton. Uyon ka ba nga mamahimo niyang bana? Oo, Padre, o yun ako. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, Padre, akong nawaton. Sanglit na nakaninyo ang pag-uyon o pagdawat sa matag usa, iusahan inyong duluha ang pag-angko diha sa Panginoon. Itugot Ginoo, Tugot, Ginoo, kay kami magkahiusa, Na kami makahilusa sa kasing-kasing kuna-kuna, sa kasing-kasing muna. sukat karong adlaw, sukat karong adlaw. bisan usay mahitabo, Bisan usay may tabo. maayo daw na, Maayo daw ta. sa kamugaway o kapitlos, Sa kamugaway o pakit. sa sakit o sa maayo maglawas, Sa sakit mayong panglawas. ang tutang kamatayon, Hangtod ang kamatayon. ulag ka na. Ubulan ka na. Amen. Amen. Ug ako sa gamong sa simbahan, sinasihan sa tanan niya karon dinhi nagalipon ug nadalangin sa grupo sa kamilyon nga inyong karong gihimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo makabaton sila sa kinahanglanon sa kinabuhi nga may gihilakwa ining mga aras aron unta ilig ining gamiton sa pagkapud sa kinabuhing dayon. Panalangin usab kining mga singsing aron sila magpuyo kanunay diha sa paghigugma sa matag usa o sa pagbinutan nga walay pagluban. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Nasulog kinisisi. Sa pagpahigugma, Imaan sa mga gigugma. ug pag-uyong-unong kanimo Upag pagulong kanimo. sa ngalan sa Amahan, Sa ngalan sa sa Amahan. Anak, Sa Anak. sa Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Amen. Goodbye, palikuha sa singsing sa kanan. Singsing, Isugod kining singsing, timaan sa pagpahigugma, timaan sa akong ug maghigugma, pag-unong kanimo ug pag-unong kanimo. sa ngalan sa Amahan, Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Anak, sa Espiritu Santo. ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Lalaki, ining mga aras, Nining mga araw. pasalig sa kong pangalan, Pasalig sa akong pangalan. sa akong paggalingon, Sa akong pagaling. alam sa imong kaayuhan, Alam sa imong kaayuhan. sa ngalan sa Amahan, Sa ngalan sa Amahan. sa Anak, Sa Anak. sa Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Amen. Babae, akong tawagan sa inyo. Akong dawaton kini. Grace, susulod ka ng mga aras sa bulsa sa imong bana, diha ang Lord. Wala kay lain ka mo kang sulod ka na dahil. Isip pa natin. May the groom is the bride.
sala sa kalibutan, ulan kitang idapit sa iyang panihapon. Sunod na nagkahay at kanino at pamumuhay. Maghatag ka namong tanan sa imong amahanong panabang. Kay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kinabuhi ko kayo sa mga hagit o mga pagsulay. Kapanayaw kanisa o kahadlok na ning tanan tungod kay sa Panginoon, dili ang kamong buhat, kung dili na ang Ginoo paniwala o kanino. Busa kanimo grace, higugma ang imong hangbana, pagbinutan mo sa kasawa, pagpadayon sa iyong pagtuo, paghigugma na magdala kanimo sa kaayo kasangkos. Kanimo sa Bloodmer, higugma ang iyong asawa, maingon na si Kristo, na higugma sa simbahan, o karon diin ikaw, pagitipon diha kanunay, nadunay kasantos na kinabuhi, nadunay ko kahadlok diha sa iyo. Sa makausa, Bloodmer Grace, congratulations sa ninyo. Dili na kamo karon dalaga o ulitaw, kung dili Mr. and Mrs. na kamong duha. Kaninyo nga tanan o Lord Grace, congratulations sa mga usap. Salamat po sa ginikanan ni Bruha o kaninyo nga mga ninong o ninang, katawhan ni Akaw Binhi, mga higala o paryente o silingan. Salamat sa pagduyog ni Bruha sa adlaw sa ilang kanunan. Salamat po sa pagpili ni mga parokya sa Galing sa Kasila at sa dinhi ang inyong ang ipatigayon nga kasal. Salamat po sa ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.